Kining pagka inahan ni Maria sa Ginoo maoy hinungdan nga naluwas ta. Kung wa siya mahimong inahan sa Ginoo nga mao si Jesus, wa unta tay kaluwasan hangtod karon. Sa Birhen sa Guadalupe, ang hitsura ana niya, kakita na ba mo sa Tilma? Ganang Tilma, kanang mura bag istampa ba? Di na lang nako ipakita ninyo ha, umanta kabutang diri kuan. Nagbugkos na siya dinhi og kaning kuan, kanang nahigot ang iyang hawak ba. Ang timaan ana nga siya mabdos. Mao na iyang gisulob pag bisita niya ni Isabel, kay mabdos naman siya ato ilam ng baksan dinhi, kay para dili kayo maugog ang tiyan. Ana matagak niyang bata. Ya mao nang nagmabdos ni siya. Kay adtong panahon na dito sa Mexico o sa kalibutan kusog kaayo ang Holocaust sa mga bata, kana bang i-offer ngadto sa ilang Dios ang mga bata, isugbas kayo kay ihalad sa Dios. Gipakita sa mahal nga Birhen nga ang kinabuhi importante kaayo, dili pwedeng abusaran ang kinabuhi. Karon murag basig magpakita na sang Birhen o di na lang magpakita ang mensahe na sa niya. Dili na sad Holocaust karon ang nikusog, kini na sang abortion, kining artificial contraceptives, kining atong pagkontra sa kabubuton sa Ginoo. Mo na nahimo si Maria nga tuburan sa kaluwasan kay nahigugma man sab siya sa kinabuhi. Life ang iyang gihigugma. Sa unang pagbasa gihisgutan diri nga dunay moabot nga bag-ong kanini ang kahayag nga ang Ginoo mutungha dinhi sa kalibutan o maghatag og hinabang sa tanang katawhan. Matud pa ni Propeta Zacarias, niadtong panahon na daghan unya ang mga nasod nga mudangop sa Ginoo og sila mahimong iyang katawhan. Kinsa maning ginuhoa ang Ginoo sa kinabuhi. Pag-abot na ni Kristo, mi-declare siya, I am the way, the truth, and life. Lingi ay mong tupad ning na nagmahal ka sa kinabuhi. Kasagaran nato ang ato ragyong mahalon ang atong kinabuhi. Bahala nag mga matay mo diha, basta ako buhi lang. Life is one. Ni-share lang ta sa one life of God, the living God. Mo nang di gyud pwede kining gubat, kining mga bisyo nga maghatag og mga kadautan sa maaning drogas, kining atong gipanghimo karon nga makadaot sa atong kalibutan na apil gani in town ang atong mga pabuto karon na dinhi butos lapu-lapo nos ato tong niaging adlaw gahapon ba to nay upat ka buk patay unya daghan ang na ospital kay ang paktore sa aning maligi aning pabuto ni buto. Mao na nga tungod bang guna sa atong pagsigig mahal sa tong kinabuhi, muhimo na lang ta aning mga makadaot sa kinabuhi. Kanisang mga chemicals nga atong gipanggamit sa atong mga pagkaon, aron lang gyud ta dunay dakong income mugamit kitag chemicals. Ang resulta portin daghanang nangasakit karon. Ako bisag asa ko muadto naagi magpa-blessing nako, Father, blessingin ko kay na ako'y cancer, Father, nagdialysis ko. Ako sa ngunahuna nako hinaot untang di na ka magantos, hinaot untang di na ka magantos. Duhay meaning ana papahuwayo na ka or maayo ka. Unsa ni kaayo nimo? Ikaw kaon kag ayo na kas cancer.
Yang mukaon man ka, ikaon ni mo na naman sa ito'y mga cancer cells ang imong gikaon. Di mo balik ra sang cancer. Di ba? Sige kag tambalan ng cancer o ang imong gikaon ang atong gihanggap daghan kay cancer hasta ganinang naong sa imong tupad mura nagi-cancer. Ano bang maproblematic na kaiba? Ngano man usa ra gyud problema dili nataliwat ni Maria, di nataliwat sa mahal nga birhen nga magsigig og sunod sa kabubuton sa Ginoo. Ang iyang gihigugma mao ang kabubuton sa Ginoo. Sa atong salmo ni ingonta, ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Nganong taas man kay ang dungog ni Maria, gitawag man siya blessed among women and men, of course, no? Tungod kay suod kay siya sa Ginoo. Ang Ginoo ba mao ginaghari sa iyang kasing-kasing. Ilingi ay mong tupad, inakinsaroy naghari ida sa imong kasing-kasing. Labi na rong Disyembre, ang bonus, ang ang mga Christmas gifts o ang Ginoo. Woy, kasagaran nato magyaw-yaw basta way ipanghatag ang kompanya, magyaw-yaw ang mga workers, way ihatag ang pari nya dako kay kolekta sa pag misa de Gallo. Unya kaning wa gi ihatag magyaw-yaw ang sakristan. Ayaw pasagdain taon ming mga pari nga mutigom sa among gihaguan. Di gyapon sakto kasing-kasing harian gyud Ginoo. Mo na si Maria giharian sa Ginoo. Unsa may buhaton sa Ginoo nato? Matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, letter to the Ephesians, niingon diri si San Pablo, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit ug sa pagpakighios sa nato kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Kining atong Ginoo kun atong sundon, mao ni ang mohimo natong way sala ug balaan sa iyang atubangan. Gahom nas Ginoo, iya nang ihatag sa mga taong makigsuod niya. Mo na si Maria, balaan sa tanang balaan nga tao, bulahan sa tanang mga tao. Kay suod man kay Ginoo. Nya kinsa man sa iyang gipakitaan ang mga tao sad ngayano. Kaya kini mga tao nga mga medyo sophisticated nag-utok kay daghan na kay nakatunan maglisod na nigtuo. Pagpakita sa mahal nga birhen ngadto ni Juan Diego, si Juan Diego magsimbahan ngadto sa parokya nga gidala atong Bishop Sumaraga, ang Spaniard nga bishop nga mao'y nagda dito sa simbahan sa Mexico atong mga tuig 1531. Yano kaayo nga Indian niya ang pagpakita sa mahal nga birhen pitsa 9 padong siya simbahan inaingna ang obispo nga patukuran din higkapilya. Pag abot niya dito iya ding inan bishop na ibabay dito niingon nga patukuran kuno kapilya nang naang Tipiak Hill. Ingong obispo balika ditong babae kay wa kumto na imong gisulting na unsa may iyang pruiba mo to paglakaw niya nga to pitsa 9 ingon din siya nga di man mo tuo ang obispo siya ugma simba na sad ingna na sa dito ingna ako'y gasugo nimo pagkapit sa Disyembre ngadto na sa Juan Diego ingon bishop ningon lagi ang babae nga pabutangan dito kuan sa kinsa man ang bayhana siya wa ko kaila basta mutunga ra man na siya dito atong hill siya kanarbang naong nimo inosente kay kastanan no? Basig gigutom ka layo ra makaglakaw kay layo ba kay ang lakaw basig nakakita na lang Hinoong kag mga guni-guni diha kay kabunga nas kagutom nimo hala balik ka dito ingna ng babae nga unsa may imong ikapruiba nga makatuo ang obispo kana gyung kuan ha kanang gikan Dios Ginoo o Ginoo na siya kay kapilya may patukod pag uli na sa Juan Diego pagka sa Jess kita na sa niyang Ginoo si mahal nga birhen yung birhen yung nangita ang obispo kaning mahal nga inahan o rayna kung to siya mayong inahan kuan siya nangita siya
divine sign. Ingon dayon ang Birhen, sige ugma pitsa 11 balik dinhi kay ako ng tagaan og sign, ako'y muhatag nimo og sign para motuo ang obispo. Sus pagkapit sa 11 kay gihilantan magmaayo ang iyang uyuan si Juan Bernardino. Iya manggiatiman dito tibok adlaw, wa kasimba si Juan Diego, wa sa siya kaagi dito pitsa 11. Pagkapit sa 12 ni grabe mang sakit, mura na magkamatyonon, ingon ang iyang uyuan, pangita dito pare kay mo kumpisal ko nya magpahilog sa ko. Otob dagan-dagan si Juan Diego pangitag pare. Siya di ko muagi dito atong may tipiyak kay kanag out diri man siya sa Pikaside ba magagian sa Aricos Pikaside sa bukid kay tu atong babae dito langan-langan no na sa kuani mamatay ni akong uyuan diri siya agis Pikas. Sus dito magyapong babae ni sugat man niya siya nganong dinhi man kaniagi siya di ko gustong imo kong hasulon kay ang akong kuan akong uyuan himatyon. Ingon dayon ang mahal nga Birhen, hay Diego, Juan Diego, wa gid ka mo tuo nga ako ang imong inahan. Ni aman ko nga imong inahan og dili gid nako pasagdan ang katawhan kay ako ang imong inahan. Ay kabalaka to imong uyuan, ako'y mahibaw ato. Ang imo rong buhaton saka dihas bukid, pamukpo dito og mga rusas, ibutangan ng imong tilma nya balik dinhi kay ako nang i-arrange. Adtong panahon na winter, wala gyud buwak nga motorok og bukid kay mapuno man na sa snow. Pagsaka ni Juan Diego, porting rosas dito, dagko kay rosas kanang gitawag og rosas castellanas nga dito ra na sa Spain makitaan, wa gid na sa Mexico. Pero mao iyang nakitaan, to pamukpo niya mga buwak, butang niya des iyang kon, dali-dali siya dulhog, i-arrange sa dito sa mahal nga Birhen, siya sige dadaanan nas obispo. Abot nga to sa obispo, pag ingon niya di Arabi siya pa ihatag sa babae, pagbuhi niya nangahog ang buwak, hibong mas Juan Diego niluhod man ang obispo siyang atubangan. Sa nganong niluhod naman yung obispo sa kong atubangan, ni marka di diri ang naong sa Birhen. Ang Birhen nga nailhan sa obispo, ni marka diri kay nagdadam sa tug Birhen kana mga misyonero sa una magdam ginag Birhen. Sus ang iyang Birhen nga gidadamo may nilakra diri ana mautong niluhod ang obispo o ang mahal nga Birhen Maria gi-honor siya as Birhen sa Guadalupe. Mao nang gidad-an din nila dito og kuan pagka uli din ni Juan Diego pagkapit sa 13 ang iyang uyuan naayo na. Insya nga nung naayo naman ka mo kamadariw kamatay siya. Diri man to'y babae nga ni Arin ako. Niingon siya nga ako kang ayuhon ha. Unya ingna unya ang obispo nga giayo ti ka nga way tambal-tambal. First miraculous healing. Pagkapit sa 13 pagkapit sa 16 gidaan katong tilma giprosesyon ngadto sa tipiak o gihimuan nilag temporaryo nga kapilya didto nga naghimo dayog ritual ang mga Indians kanang ilang pana nga ilang ipatugbaw ngadtos kaning bukid. Sus diha man say gustong motambo nga batanon, nagdali-dalig dagan didto bitaw motugpas iyang liog ang usas mga wa mas lamang tuong na itaw dito pag ana sa pana didto ditugpa niya dire. Nakitaan siya 40 taong luoya, ila na lang sang giyayungan murag baboy nga hapit na matay, gibutang nila atubangan sa tilma o ilang giingnan mahal nga Birhen. Kung tinuod gining ikaw ayuha in tao ning inosente nga na aksidente lang sang naigo sa pana og ilang giibot ang uhas na ayo diha-diha. Muna kamo pagdebosyon mo sa Birhes Guadalupe, pero ang gustos mahal nga Birhen ingon siya tumana ang akong gisugo. Sama dito sa kasal sa kana nag-ingon ang Birhen, sundan ninyo ang tanang isulti sa akong anak o mamaayo kamo. Sundan ninyo ang tanang pulong sa Dios ug mainyo ang kaluwasan. Kining ato karong kahimtang aporting lisura
sundo nato ang pulong sa Dios. Usa sa mga pulong sa Dios nga importante kaayo, atiman na ang akong mga karnero, atiman na ang mga katawhan nga dunay panginahanglan. Muna dinis ato maligya tag slots para pag-atiman sa atong mga katawhan nga nag-ilaid sa kalisod. Labi na ning atong sitiyo para giniiatiman sa mga tao nga gubaon kay balay. Thanks be to God. Padayon ta nining atong pag-alagaray ang importante sa atong paglihok sama sa mahal nga birhen, guided ta sa pulong sa Ginoo. Unya ang pulong sa Ginoo mo tukmod nato sa pagpangalagad hangtod ta mga matay. Si Juan Diego nahimo sa neron siyang santo, Saint Juan Diego. Nahimo ni siyang caretaker sa kamang shrine sa Birhen ug daghang nga convert kay nahimo sa siyang maayong mo istoryas kinabuhi sa Birhen o gisuportahan sa iyang kinabuhi nga haom kaayo sa kinabuhi nga gustong papuy-an sa mahal nga Birhen Maria ug sa atong Ginoo. Yano, simple, apan balaan nga kinabuhi. Sige lingay mong tupad ing na masantos ka ta ani. Masantos ka ta. Depende na nato. Sige, manindog ta.